Asa na may diripitan ni lugar na, uy. Ano katulbol ani, murag nasaag na jud ko ani ba. Uy, ni balay. Tanas ko diri, boy. Ayo. Pwede mangutana, dong? Dong, pwede mangutana? Dong, di ka matingog, dong? Tingog ba? Tingog! Oy! Asa yung lugar na diri? Si gitara. Wala may gitara dre. Huh? Saan ako si mama? Uy! Ba, anik sugan mga tao diri, pero mura mag na diferensya ni mga tao diri. Ganyan mga kami, may tubag. Ma, ma, ma! Nabili kay gitara daw. Sa may nara. Nara mo ta diri sa balay. Si tulay. Ano tawanan niya? Ano sa na ko bi? Dili bi. Kinsa na? Uy! Grabe, ang pangita din Diana eh. May ngodto diha, Dam! Ha? Sa Sadam. Ah, si Jose man akong bana. Ah, kayasa ni mga tao diri maka-high blood man bay. Kinarong ko pangutana ba? Ali ragod. Pangutana ni mo, tubak mo tarong. Balik siya, wala. Wala, sulod to, sulod to. Buang-buang man mo day. Eh, asa ko mangutana ni ron, may makita og tao diri nga tarong-tarong. Ay kini, murag tarong-tarong ni kay mag Jose Rizal ang porma oh. What? Boss, pwede mangutana? Ha? Banana? Di ba mangutana? Pwede ba ko mangutana? Laki man ko ko'y bana. Bago ng tawanay. Mangutana ko, boss. Mangutana. Banana. Wala yung banana lagi. Ambot imo, boss. Biste ka. Grabe ni mga tao diri. Bungula ba? Eh! Eh, ay, yara, murag tarong-tarong niya eh. Boss! Pwede mangutana, boss? Ha? Pwede ba ko mangutana? Ha? Pwede ba ko mangutana? Ha? Gusto na awa diya, wakay pulos, buanga ka. Ang tawa na to. Boss, boss. Pwede ko mangutana? Ha? Pwede ba ko mangutana? Mangutana ba? Mangutana? Dali na. Gago. Mangutana ba? Mangutana! Magdulak mo, buong ko. Magdulak mo. Ang kuha na to. Boss. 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 Pwede mangutana, boss? Utang ka? Di, mangutana ba? Mangutana ko, mangutana. Patina. Boss, ayaw pabuyag, boss. Kay kabalo ka mo, init yung ulo ron. Kay ginihar ko si pangutana. Pwede ba ko mangutana? Usa imong pangitaon. Mangutana ko, boss. Dili pangita, boss. Mangutana, mangutana. Ay, oh. What? Unsa ning lugar na diri, boss? Ay, piskot, piskot ka, buanga ka, piskot ka, piskot ka. Unsa ba to siya? Kalit ra magka kuan. Trapo-trapo ra ko diri. Maaya kong buhat diri nga. Sakit, nagkanag sakit, sakit ba? Ay, sao na lang nako ni pagkabalot. Uy! Tay! Pwede mangutana, tay? Ah! Mangutana, mangutana ko nimo. Pwede ba ko mangutana? Mangulata! Mangutana ko, tay, kung unsa ni nga baryo dere, mangutana. Ay nga nung mangulata mang kadong, Kahon ng tinuod tiguanga ka mango. salig ka kadako, kaglawas dong, adi pa nimo. Palya. Buang ka! Tarantado! Dako ng lawas may buot! Ito, ah. Kinin, basta karon. Pwede mangutana, pre? Na, mangutana mo kay kadiring dapita. Dili jud kay baryo bungol ni diri. Sikot na ni, bantog kanihar ko sa pangutana sa mga tao diri wa klaro. Ako gani wa kadto sa akong atuan kay sige og pangutana diri sa katuig na ko sig pangutana diri wa gyud mo tubag nga tarong. Nya, diri sa koy, uli lang ko. Uli na kay mabuang ka diri sig pangutana, di jud ka pwede diri. Sige, salamat. Pagkulat ta lang ka diri. Okay.